Yo, what's up mga buddy? Maayong adlaw na sa natong tanan. For today's video, naata diri sa may GD gas station, dapit sa may Argao lang yapon ni siya mga idol. Naatay na ispatan nga isa ka pampuy, ato siyang kalingawan no. Ato siyang testingag pangutana, tanaw na to kung magkasinamot ba may na ito siyang bungyan. Alright, let's go. Target locked. Boy. Nice, Michelle. Michelle na, premium na. Wala lang, 100 lang. Ay, humba noon. Yan yung lunganan ini mo. Yan yung lunganan ini. Nakakasinahan? Ano yung lungar ba? Oh, lungar. Lugar kan? Argao. Argao ni ha? Ayok pang ronda no? Anyam na angit mo ni angion. Anyam na po ni angion. Layo gede. Mga ilang minute no na nganin no. Walo na. Basta layo gede. Layo no? Angion, alon, mo ni no angion no? Kalot. Ha? No na. Wala pa. Nga oras nga. Ilan ko ro? Nilipon. Sige, salamat ah. Oh, nag-vlog bitaw ko eh. Ato yung gun. At tanawa yun na yung video. Pero ha? Sige, salamat. Singalan mo. Obit. Sige, shout out Obit. Yun na, salamat sir. GD Gasoline Station, Argao. Salamat. Yes, mission accomplished na sad ta mga idol no. So buotan kayo nga atong na-timingan. Unya medyo manggiulawon siya gamay mga idol. Pero paghatag na tog sticker, lipay kay siya, kita kay sa iyang smile no. So shout out nimo Mr. Obit diri sa may GD gas station no. Permanentihan na imong kinaya sir nga buotan kayo no. Unya daghang kayong salamat. God bless. Follow, like and share.